kahimtang karon bisan tuod nga o sa magibaha mo rally di kagahapon kami diri gibaha ni og daghan kayo nga litsong baga. ay palaway malagi dayon mo magpalaway. Aga ko ganing tukabron nanimaho pang cow. Okay, hilaw-hilaw basin dili to hilaw. Ay sunaw sa bataw ka. Giputos to foil oy, aluminum foil. Aluminum foil to? Gipatuyo. Kinsa ba to mga congressman na daw big? Mga buhaya man lang ito. Dili ay katong buhaya kwanto kanana ang cake to siya gipormag buhaya nga ganganga. Nandam na butukob squad. Butukob squad. Kanang inyong style bitaw diya sa Davao no. Pato kagahapon Manila nasudlan na ino og mga komunista. Sabay tanaw nimo. O sabay tanaw nimo mga komunista. O sabay tanaw nimo tong rally kagahapon nalipay ka. Wa ko malipay. Oy ngano wa makamalipay nga napakita man kagahapon ang panagiusas katawhan Pilipinhon. Patok ani nga korupsyon. No sa bagkaon. Ano ba kamalipay? Ang panagiusas katawhan no problema. Ang problema kasamang dong ang nisakay sa panaghiusa sa katawhan. Ako ang rato gamay. Ang nisakay sa panaghiusa sa katawhan, ang kining way pulos, way mga puangod ng mga militante. Porsyon raman to sila, gamay raman to sila. Kato baga komunista. Gamay ra mga balasubas ng mga militante. Galahan kasamang dong. Gamay ra kayo. Tanawa ilang gihimo Tanawa ilang gihimo pagkabalasubas. Sa mga militante ilang gisunog ang container van nga alirong sa tong kapulisan diya sa kalsada. Sige lang kay ipapriso ba sila ni Mayor Isko Moreno karong adlaw ipapangita ba to sila? Ay ko kabalo kaon sa kuana na ay kanang mga tawhana ina kong ate kung di matinood no? Adto na ang bukidoy. Kaabot sa mga pulis. O sabay tayo sa mga pulis. Sasa di Saldico, sasa di Tambaloslos, sasa ni Congressman Momo, ninyo dihasa. Ang kininang karaga. Sorry. Ayaw apila si Momo. Sorry. Momo niya tani dire. Sasa sa mga kaninang kontratista, sasa sa taga-DPWH. Labi na yun mga kasama. Sasa sa atong sabataw nga presidente. Ang mga pulis in town mao'y ang mga pulis in town mao'y nagbago. Sila in town na sakripisyo kagahapon. Sila hinoon ang nagnagang sa kasuko sa katawhan nga dapat unta ang ayan maangkon matagamtaman ni President Bongbong Marcos Radyo Manjupel. Looy mga pulis, looy kayo.